DXDC Radyoman Report. Walay foul play sa pagkahulog patay sa managsuong construction workers nga antaw sa ginatrabahong condominium sa Buhangin, Davao City niadtong Hulyo 10, 2023. Kini sumala kang Police Captain Hazel Tuazon, Davao City Police Office spokesperson, subay sa gihimong investigasyon sa kapulisan. Dayon ang kapulisan sa Buhangin Police Station o investigation kabahin sa Itabo. O result sa investigation sa Buhangin Police Station mo sa nasa 11th floor ang kanigduha sa mga namatay. Nagpahin sila sa luglak na nahulog sila ma'am, no? Tuloon sa atin sila nakuha. Ang isa is nakaambak sa bigas na side mo. Itong naluwas siya o kanilang duha mo ay nahulog dito sa maong building nga gihimo diya sa may Buhangin. So, sa pagkandak sa investigation sa atong kapulisan, wala may foul play ma'am, no? Natime niya nakita. Ang mga patayng lawas sa mga biktimang sila Noli Antao, 34 anyos, o Gary Antao, 38 anyos, giuli na sa ilang pamilya sa Manay, Davao Oriental, kagahapong adlaw. Sumala sa igsuong si Joven Antao, adunay gipadalang staff ang gitrabaho ang kumpanya sa mga biktima nga Amani Grand City Gate Condominium Building kinsa ni asister sa pagpahiluna sa mga patayng lawas didto sa ilahang probinsya. Gibutyag niini, buto sa nilang maplastar ang ilahang mga igsuon ug kung pakya sa kasabutan ang kumpanya, posibleng iduso nila ang kaso. Sa investigasyon sa kapulisan, samtang nagfile og hollow blocks ang magsuon, nahugmak ang canopy nga ilang gipatungan ug nahulog ang mga biktima sa yuta. Matud pa sa igsuon nga naay lapsa sa safety sa construction site ug gituohang aduna nay crack ang maong portion apan wala man lamang kini panumbalinga una pa man mahitabo ang disgrasya. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN.